Usa ka pamboat nga risakay nga patayng lawas padung untas Masbate nalunod. Si Chona Carrion na dunay live update. Chona? Yes, Bob, usa ka motorized bangka ang nalunod pasado alas 8 kaganihang buntag sa kadagatan sa Barangay Logon, Daan, Bantayan. Luwas hinuon ang 11 ka mga pasahero nga luwan sa maong private motorized bangkang nian. Sa pasiunang investigasyon sa Daan Bantayan Police Station, migikan ang motor bangkang nian sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug padung unta sa Claveria, Masbate apan pag-abot sa kadagatan sa sitio Gimbitayan, Barangay Lugon, lungsod sa Daan Bantayan giingong nabuslot ang motorized bangka hinungdan sa pagkalunod niini. Luwan usab sa motor bangka ang patayng lawas ni Dominga Paradero, ang asawa sa iya sa motorbangka nga ihatod unta padung sa Claveria, Masbate sa dihang nakasugat og disgrasya. Ang mga pasaherong naluwas sa mga sakop sa Philippine Coast Guard mao sila si Leonardo Paradero tag-iya sa motorbangka, Rogelio Paradero ang boat captain, Roberto Paradero, Dailinda Padilla, Norma Odenia, Jerlita Cataluna, Thelma Ponce, Nelson Paradero, Keith Ponce, Karen Matulin ug Ivy Odenia, pulos taga Claveria, Masbate. Ang Philippine Coast Guard, Bob, padayon sa ilang investigasyon sa pagkalunod sa maong motorbangkang nian. Sa pagkakaroon, Bob, ang mga nuluwas nga pasahero lakip na ang patayng lawas anaa sa isla sa Malapascua sa Barangay Lugon, Daan, Bantayan. Bob? Thank you so much, Chona Carrion, sa imong live report.